Hi guys, gikan day ko sa merkado. Toy. Oh. Nagat dito reverse. Nagban ras diri nay. Ha? Nagban. Day fried chicken. Magsabaw tay baboy. Yay. Nay. Ha? Sabaw. Sabaw ba karne? Sabaw wa may pizza lungsod. Pizza ubos nay. Madam, pizza sini. Dipulyo pwede ni. Unsa oras? Sige deh, sige mo ko kag fried chicken day. Dis ada kagikan ay? Ha? Dis ada kagikan? Love you. Sabaw ni. Mo siguro niya kahubak ni Ate Ali ng iring. Ha? Iring. Inaog din na. Ha? Inaog. Tustaas, kwarto. Gubo na pala ni mong crayon nga para ba ikiting klase. Kasi abay kay mo suway sa kugbuak sa milon. Oh, pilaw. Ma, mukhaong ko, ma. Lamit to. Binsan ba? Bugna ni Kado ba? Lagi. Mukhaong ko. Gagma din mo rin si Janay no. Wala na bunga na ito na eh. Orang kuha ha man day na. Di oy ha. Agagmay no imo rang hinuga na. Big problema mag tamis. Dali ram deg milon na ino. Milon, watermelon, ano man dyan? Milon green. Milon. Nami man ni jayo iwaen sa gulag mangga, sa gulag apple, sa kundins lami. Ha? Be, kanta guys. Guys. Ang tamis man di ay. Tamis lagi. Tidak lama tamis. Ay ba lagi kuan? Ngayon. Ma. Ang nami arba kay kuan bugnaw. Nagawid ka sa ireng? Wa. Sure ka? Wa. Hawid-hawid da iring be kay di ra ba na paras iring nila Ate Ilin nga. Indiksyonan kadungit na. Kana wala ba din na indiksyon? Ipa ka na ko galit. Sa? Ipa ka ko galit ang barbar ko ni langgap ko. Ag inahan? Ag inahan pa diri gabi inay ning paang ko suga. Ipa ka? Ning kamera sa hang bagtak. Ha, ipa ako. Nan sa kana siya. Oo, nga ang sama na to. Ano, laging kanulog. Ni ay kamisa. Sabi ka na to, inugalo. Kasi nga rin ako nga, masalong ka. Kuha ni. Baboy mo yung may isa. Wa may isda. Ako na isda, tilapia man og bangus. Baboy? Ha? Di. Napay ilang mga nuggets nga na. Bela pod. Mantay dumulit siya. Nay magdubuga na. Bigay. Daghan ra bay namatay ko sa rabies. Katulas Facebook nga. Ay, buti na magali. Ano ko ang kita. Dari ah. Kung hindi, kita. Mairi. Paksa. Ayun na. Aw di mo na. Wa man ni rabies. Hindi na ah. Ditanos. Ano na titanos ng tao nay? Ditanos. Alakar pa jud kar ba jud. Ah, walang gibatan mo. Wala gibatan yung guys na. Yung taon eh. Kisa lang ngita na be? Wala ko yung sing. Kisa uban. Dah mula aglaag na po.
mga barkada ay kay mana nakadaan mo mga ang ito may magagas-gasto ka. Ay, gusto ko ma. Gasto sa motoron, 1-1. Ang balay sa Saan pa kami? ina ng ipangalian. Nato na yun. Kaya buwan na tubig. Ani, ang damon. Huwag lagi ka ng kabukado kay. Pa-check up ugma kay Bernice. Banding mo naman ang Oh. Oh, nga na di ay buwang na mara ko magpansit. Dagaan di ay. Umuli ka na lang. Di aman. Daga di ay mara ko pansit. Isig. Anak. Kay sabaw man. Nagsige mo karne dani wa. Sige, karne na. Bago pa na mag-karne. Sige day karne. Buwa day tato. Lilipon. Grabe. Silipakti. Hindi mo ko na kamakita. Ang sabaw? Kaya magpanos? Be? Yan na lang. Pagkajuwas ang nanay-gloy, abi. Okay, palandahan. Nay! Loy agaw. Ha? Loy agaw. Di ka mati sanay? Di. Kamatisan di? Hindi ko na sa panos. Kamatisan naman. Di naman ihurot na eh. Tag ni, kasi ganas na tag sinog ba? Hindi, hindi na kanulog ba? Ha? Ang suba yung kanulog. Magahi. Ang ano na mga kanulog. Ang suba na nanulog yan na nanulog sa hinawan. Makaul. Yun na, isda. Mag-practice na kabig. Wag kay tuog katupad. Di rabgo ka magpag-siga. Ang di ka madlog. Nara sila na nice ubos. Kataas na ka, uy, grade 3 na ka. Walo na karoon doon. Domingo na tayo palit o sapatos. Kung na sa sapatos. One, Pwede ka sa motor ka nun ay. galis dagligid kay plat. Kita duha ma. 1-1 ang ligid. Diba na rin sa mga gabi mo yung libigay. Ano? Plat lagi. Delikado ko nung sprint star di alis dan. Dagtong sprint star na paadyo. Kay kilis. Itong kamaryo ha? Ano kami yung kamaryo? Kami pa lang gabi. Pang along. Kamaryo. Nay, sa lubo. Bak mo po. Gabuli na ako na ng tangi. Miso na. Kaya ang bati nila. Ang pinito ko sa case. Katong mga mahalog manok. Nadana. Oo, niya sa kapalit na kung nangin. Na may sunoy. Anang putian nga hinangkan. Ija na. Ito na. Mga natutus mo. Ano kung manang. Kung manang. Ako manang ito. Ito mo. Ito. Nangait ako kutsilyo oy. Mia gamiton. Hamloy. Nakita mo na. Sana? Nakuha kang tuwalya na? Asa na alyan ang lakaw? Dala man sa kukay. Sa mga kilo. 300 na. 380 man kilo. Nanay. Ito na? Kaya iso. Pagkanya ko na ulit ang luto pa nito. Diyan ka magpisan.
Ada naman kamatis eh. Hindi mo panas. Wag na. Kamatis at sa lagi. Iat siya na sa taon. Ano, pitaw. Itong dito dako. Ano ba? Kanila lamang Bombay o kuan eh. Ano daw mo, bombar ko ay panatod na adi mo panas. Ya ada udah kana malapak na din eh. Masa ko plato be. Harang hiwagan daan ay sa ugasan. Di ba sa tayo mga sinigang na? Sinigang. Nasa na. Grabe kubaw pa imo ga. Subod na mo ba? Ko. Laman. Ganang ka musog ba te? Lata Sinog ba? Ani ko. Nga ni kanak anay. Ano na? Dagang maja. Gagmay nay. Ano man? Parang maapod. Di. Kaya di mo pa magdagan. Magiwa na pagugutro. Nagluto na. Kani. Nagluto lagi mo nilaga na yung mga mais. Ako. Nga agi palit ni. Nga kitiilin nga gulay nga to man. Minakaon sila. Nikain mo siya. Gulay nga. Gulay bang halo-halo na. Nay mais na pay. Na pay isa na. Repulyo. Makaon mo ko. Sino ba sa nai? Pagkara ni nay. Mainig na kayo mo ko guluto. Basi mukhaon yung kain. Niingan mo ko kato mo. Niingan ko. Uy mukha umri siya jaga ingnan. Ano ito? Mato pagluto na po na minudo. Nagsiya mo ka panaksan na may sudo. Mukha na po siya. Iyat sa mas tao. Bago ni pinalit nay. Tiri ng pansin na. Kaya nanamo ko na ako sa kalibo. Ang gayo na. Kas am tamatukan dihay. Matutagan dihay. Diyan ang Init na. Ugma. gata si Away mabilin ugmang tatay. Kaya masatyali. Gusto na miss ko na. Hindi man naman. Sabado na. Kung saan rin mo pa. di pagpintalan mo man una mo kasi magpalit kay pintalan mo magpalit mo plain para Yun ka may matrabaho. wa pa mo na kontak ng tao. Si Rolling ba dyan? Rolly ra. Wala na lang si apil. Roll ka mo pala mo naman ya sumo. Wait, ni Mato? Kay? Ano apil tinga ako. Gusto na yung playlist eh. Pamitihan ko ng ajoy. Kay patrabaho ko ya. Kaltas silang. Mama mo bang tire? Di man. Siya may Wow, basin. Wow, Wow, nang tamsan ang sa stile talaga. Tenta mga ikatulong sa mga kulay. Dulu tres na nida. Dagara. Ada. Kilabot sa iring liksi ha. Pasidanaan ka na daan. Yato pagirin baktan o laman kaya mga Napaakan na banis na nay ha? Sa inahan dis. Anak. Lang mo din na. Pa-indeksyon na na. Kung gasto ako kay nang nanaman mo wala mo musik lang. 21 ka buo. Kaya yun siguro ka. Kung meron ka na mga 1.5 mo. Dapat kada to support 400. Kaya yun siguro ka di sakit di. Sakit pagpaak, sakit pag-injeksyon. Milikay na milikay iring. Yan sa bagay yang mangigiman sa anak. Karon na lang anak ug upat ka buok. Grabe. Unsay kuan laki? Oo. Oo, tanong. I-area na naman ang inahan kana lang anak ibilin. Da asa man nga muli mo sa kasan udat ah. Ibilin datos si boy. Tawa mas nanay. Sa kasa kada sa kasa Mga muli ko na muli na mga na. nagbato. Sibo pwede ba na. Hindi na pwede. Ano ka na iring ang dudro, bahiro. Naaran na ka na mamilit sa mga sanina. Yung sa sinag mo lang. Agang itungan nga sanina, wala na, di na masuo. Okay. Di naman makuha, puti-puti. Grabe naghanap, tag-as ka balibo. Ang ila hindi na. Di magsilbi kay aircon. Asa man ilain nga may laing kwarto. Magbata lagi luupod. Madug. Idog di sa bata. Hindi ka na mata. Luma, di ka uli po si puna. Ano ka? Ubo-ubo. Painom ng nagstresin. Ang bata. Silang pa inang nagsitrisin. Tagabi eh. Kasi nakabobo. Ang bata. Lagi, Bino. Yung gaira. Katundad to na ko. Itong bago kang abot. Katunga na siguro si Mana. Yung po na makatakadaga. Doon na na eh. Yung masiling nga yung makatakadaga. Kaya allergy man. Sana na, kung saan na kalusog mo. Di ko. Si Roy.
Banyak betul. Anay, mukha ni Nay. Bau, pangkaan mo banyak tak ang pagmamahal ng dungan. Kahit man. Ay, ito kecil. Hait lagi. Panit man eh. Oh. Ito, ang pinikin mo sa buo, di makakulot, gabi, gabi ng gabi. Hindi ko nalulog na. Kaya sa mga karnig, sa mga langgo. Ikutasan. Ikutasan. Sirgin mo yun dyan. Ikutasan, mga kalok. Buwala kang nai asin. Ito siguro naglabad ang gikatasan siguro. Wow. Ang tawakan ba? Isa isang gisuwa dito sa naglabad ang Kanina. Buwala ka na. Bumapod ka bisigsuwa dati. Nagyam si mapait si Aling Suwa. Kapag nakalaban mo ng diamtan nga mo itong mga karabalyas na kaali mga itong 200. Kapag isda. Napagkahuga ko na mangko. Ano mo rin isda. Mas wala na akong klaro. Kung na, hindi na ba yan na? Hindi man. Yung dali, glaso, dali na kuha. Ano sa may magnad? Kuha, ang katulog ng atilina. Hindi ang gisapawan. Kuha, kaya na ba ito nanungit yung darinita. Sunog dito dali na po. Ano naghanap na. Ang book. Kahibla na Nay. Kahibla Kuya, na Nay. kuya putos. Adyo, ako ito. Naman na, okay naman na. Ano din na. Si Juan, si kagrabe di ko na puto mukhaon. Si? Si Arnil. Oo. Ito sa mga kubaw. Hindi na. Ito sa kitaan niligawa na hindi na makabutultan. High blood dito. Kay tambok. Gibangungot to no. Nay no. Mangutos daw na kaandan. O di na. Kanabunutong ka din naman ang makatigang. Ug di pa to siya katapad. Hindi katapat siguro kasi matabang to. Wa ka to gipat. Kilid man ko junior hidanan ko ng kwarto na ako ng pusos junior. Wala ko ng junior pula batian. Wa ka to gipatay. Hindi ako patay. Kay mamay. Nanglako ko giko ang doktor nila. Agi pa doktoran. Ang nila ang doktor nila. Magpagibantay ka na sirado. Kaya din ko giguba ang examen ko. Di man kuno maupig sa cellphone. Di mahimaslan. Antong karon. Hindi naman ako. Nag-istorya ming along na to siya. Hindi mo din yan iPhone sa katong na gipaitan nila ng iPhone. Mga iPhone nga. Juan, sila pa okay. Na may password si Arnel Ramen Cabral. Wala na din sa Di man kuno pod mo sugot si ang kinamagwang sugon ba si sana. Bilin. Kato ag si Bilin may wa ako dik ko kuno kauli. Wala na anak mo nga to. Kay gyud nana may problema sa matris. Kuan. Si Sario mo di mo sugot nga og ipaadyo sa adto cellphone ba siya di mo sugot kay di ko na siya gusto mga iris tanan nag mga kuang Arnel. Kay og ipa-reset na wa man tanan. Mga iris mo tanan. Ma-open lagi pero ma-iris tanan. Di sila. Kasama na nga ito. Mahal na. Dali man gapong matanaw. Bawa sa anak nila. Message. Mo na ilang problema kuno ron. Ang cellphone Arnel, ang motor na okay. Maniud to ta guys. Sinabaw to tatay. Yan day, higop sa bawa. Katawag murag naog iring oh. Sig duwa dito sa taas og kuting nay. Dua, taguan, duaan. Niod to. Ang puting ka nang diyang anak. Ang mahulipit. Last set out. Hi, Papa Donas. Ikaw ka maluwi, Papa Donas. Nawa ko yung palikid, Papa Donas. Sa isa, Papa Donas. Ang salit ngay. Naka na. Naman mo. Nana? Oh. Ay guys, nakuha na may kaan. Magpuong ko na rin. Buwan kay labong tanawag among bahay. Ubus. Buwak man ni na si daddy na pili ni padapil sa niya. Puong kong malbiri. Ay murag, wala di ko ganahin labong. Wala bunga. May bunga. Wala bunga ba? Baka na, hilaw. Nga mayra. Tagdi naman. Napo, imulbiri dito sa kalsada.
Usok. Ala, sana buwak. Init. Agpiyabas kaya lang bunga. Ang guna ka ma? Kali naman ko lang kuan. Oh. Inita eh. Sorry. Sorry, my baby.